Human nawadaan og trabaho tungod sa pandemya, usa ka kani barista sa dakong hotel sa Cagayan de Oro City naningkamot nga makatukod og negosyo pinaagi sa iyang pinasahi nga konsepto kung unsa kini. Sayro nato sa report ni Ethel Ipanag. Unom ka tuig nga barista sa usa ka dakong hotel sa Cagayan de Oro City si Rogero Nicolay Rubio. Apan tungod sa pandemya, usa siya sa mga nawad-an og trabaho. Human sa pipila ka bulan nga pagpaningkamot nga makakita og laing trabaho, wala niya damha nga taliwala sa pandemya. Matuman ang iyang pangandoy nga makaangko na pinasahi nga coffee shop. Ang iyang nadawat nga cash assistance gikan sa dole nga 5,000 pesos. Mao'y iyang giduga nga puhunan. Lakip ang iyang savings aron matukod ang iyang mobile coffee shop. Nakalitan ko ito kay sa pila na ako katuig nagtrabaho. First time na ako nawadag trabaho niya, inani pag Nagsugod og libot suroy sa syudad si Rubio sa iyang mobile coffee shop ni adtong bulan sa Pebrero. Matod niya karon, ubay-ubay na sab ang mitilaw sa iyang kape, labi na ang iyang followers sa social media. Nakita na ako iyahang display din sa Rotonda kay Dol raman among balay. One way to help them is support nimo sila, pag-purchase ka silang product or sa ilang services na ginag-offer. Best seller ni Rubio ang iyang Mexican ug Vietnamese coffee nga gina-serve dili lang init, apan lakip iced coffee. Ang naandang ruta ni Rubio nga rodel sa Circle matag hapon, ginadayo na sa mga customer, samtang nakatukod na sabsiya og physical coffee shop. Mensahe ni ini sa tanan nga dili daling mawad-an og paglaom taliwala sa pandemya. Ampo lang yun salig sa inyong kagalingon. Ampo permi nga pohon mahuman ron ni tanan nga struggle. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Ethel Ipanag para sa One Mindanao.